Kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod, mao puti manluluwas. Kung kan maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Ergisano, bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang may kalamigitan sa atong pagtuong Katolika. So kung wala mong kabantay, sagad sa makipagdiskusyon ta sa mga dili Katoliko, anong ato ang magyud ang unahon ng pundasyon sa mga sektang ilang ipasukupan or even sa ato ang mga detensyon Katoliko, anong focus magyud sa foundation sa ato ang simbahan Katolika. Nga naman na ay tulo ka mga dagkong butang. Nganong kana magyud ang ato ang paborito nga topic if in case pakigatubang ta nining atong mga higala nga mga dili Katoliko. Number 1, ato ang ginatan-aw ang origin niining maong mga sekta o ang origin sa atong simbahan Katolika. Ngano man kay pinaagi ni ana makahimo ta og comparative study ba? Kasi Kristo magud dili magud bakakon. Sa pagsulti sa atong Ginoong Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisag ang ganghaan sa impyerno dili gayud makabuntog niini kana paghatag og pahimugat, kana paghatag og dako nga basihan nga diin ang Kristo katong iyang iglesyang iyang gitukod dili gid pwede nga mawala aning kalibutan. Dili pwede nga mawala ang iyahang eksistensya. So mo na nga kinahanglan sa matag diskusyon sa mga higala nga mga dili Katoliko, naga-focus ta dito sa foundation nga naman kay pag makita nato ang origin kagikana ni anang maong punduka, dili na sayon ang paghisgot sa mga particular doctrines o di nalisod rather. Dili nalisod ang paghisgot og mga particular doctrines ngano man kay makit-an man nato nga kining punduka bisan pag maingon sila nga tama ilang interpretation sa balaang kasulatan kumo kay ang ilang origin nagikan man sa tao, nagikan man sa Amerikana, nagikan man sa Pilipino, nagikan man sa Koreano, nagikan man sa Hapon. So buti pasabot anang maong punduka di gyud nakakabot sa insaktong paghatag sa pulong sa Ginoo pagpasabot may tungod sa doktrina nagihatag ni Ginoong Kristo tungod kay kanang maong punduka gitukod og tawo. So mo ni pinakauna ginatan-aw nato ang gitawag og origin. Number 2, ginatan-aw pud usab nato nga kung nakita nato nga kining maong punduka is dili gyud iya sa atong Ginoong Kristo wala ni balang espiritu. Siguro Espiritu Tunto na pero may tag Espiritu Santo di ka makakita tag Espiritu Santo ana ngano man kay isa lamang ka iglesia o isa lamang ka pundok nga iyang gisaaran og balaang espiritu. Usa lamang kadtong pundok nga wa gyud mabugtok, wa gyud mawala from the time of Christ until now. Imo man iyang gisaaran nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ako mangayo sa amahan og espiritus kamaturan aron mo magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. So buti pasabot kung kanang sikta ka ato ang mahibaw-an na kanang ilang pundok dili nga gitukod sa tuong Ginoong Kristo, dili ka makakitag Espiritu Santo dinha. Wala di ba kabantay mo tan-awa sila. Gikan kang Martin Luther karon niabot na sila og not less than 45,000 or not more than 60,000 Christian denominations. So buti pasabot makita nato nga ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo manggod siya ang magtudlo mahitungod sa usa ka pagtuo. Sa usa ka gitawag og kining pagtuo gihuptan gikan mismo sa ato ang Ginoong Kristo. So mo na kung kanang punduka atong makit-an ganina nga dili na gitukod og Dios, ang pagtuan na questionable. And syempre, kaya ang pagtuan na questionable man, ang ato ang kalag, madisgrasya yun. Diba? Number 3 reason, anong kita mga Katoliko, hilig mo yung kaayotaan ng kwan, hilig mo yung kaayotaan ng about hisgutan ng foundation sa maong gitawag og simbahan. Tungod kay, diha na to makita kung kinsa ang founder, asa gitukod, unsang tuiga gitukod, aron matrace nato nga kining maong iglesyahan nga atong gipasakupan di kan gid ang Kristo. Ngano man kay kana magong mga tawo magud kita nga tawo dili man gud ta ang manluluwas. Dili kita ang savior sa kalag. Ang mga Amerikano, ang mga Hapon, kining tawag in Koreano, mga Filipino, dili kita ang manluluwas. Dili kita ang savior. So mao kung makita nato ang founder ano sa gitukod asa dapat gitukod makita nato nga oy kining maong punduka dili ni gitukod sa manluluwas ug madisgrasya tong kalagya. For example kining Felix Manalo di ba
Siya nagtukod sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Oo. Manuluwas ba dahil si Manalo? For example, kining Lutheran Church. Si Martin Luther ang nagtukod sa Lutheran Church. Si manuluwas ba dahil si Martin Luther? Kining Jehovah's Witnesses ang nagtukod si Charles Taze Russell. Manuluwas ba dahil si Charles Taze Russell? Seventh-day Adventist ang nagtukod si Ellen G. White ug iyang tulo ka mga barkadang Amerikano. Apil din na ang iyang gitawag ba na sila ba di ang manluluwas? Dili. Usa lamang kabuk manluluwas si Kristo ra. Mabitaw kini mga piki ang ilang estilo para dili mahibaw-an nga piki sila. Ilahang awaton, ilahang tawag anang sundugon. Kung sa tong gitudlo sa manluluwas, kung sa tong gibuhat sa manluluwas kay para ingnon nga tinuod pud sila. Pero ang kamatuoran kun ato ang tan-awon, atong i-trace ang maong bitawag og kasaysayan aning maong punduka, makita nato nga kanang maong mga punduka gitukod og tao. Ang gitukod og tao, di kita makaangkon ang kaluwasan nila. Ngano man ya kanang ilang mga founders, dili gyud na manluluwas. So kita mga Katoliko na naasulod simbang Katoliko na natas tinuod eh. Ang kulang na lang sa tuwa, magtiminuod. Ngano man kinaman ang manluluwas ato dinhi. Wala man sa ubang mga pundok. Kay sumalap ang San Pablo o sa lamang kalawas atong Ginoong Jesucristo. Dili daghan. So, kita kinalaman tayo sa sulod sa simbahan Katolika, kining iglesia yung gitungkol sa itong Ginoong Jesucristo, ang kulang na lang sa tuwa magtininuod. Katong mga naa sa gawas pod, kamo nga naa sa gawas sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pagunahon na gyud og tarong, kung sa pamalandong gyud og tarong. Ngano man kay kung di na to pamalandungan og tarong nga kanang sektang inyong gipasakupan, gitukod di Kano, gitukod og Filipino, gitukod og Koreano, bisan pagkapila ta mo claim nga luwas na mo. Isa pagkapila mo claim nga ako luwas na ko nito kung Kristo nituman ko sa sugo. Di na mo tawag ining basihan nga makaangkod ng kaluwasan. Ngano man again, kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod mao puti man luluwas. Kung kanang sektang imong gipasukupan gitukod gani nag tawo, gitukod gani nag Kano, Filipino, Amerikano, Koreano, kanang maong punduka, magbutang ka nag-question ngano man tungod kay sigurado gyud ko kanang imuhang pundok mo ni mohatod nimo dito sa impyerno.